Aramen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pangimunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramen Production Center. What's the style? Ako si Angelique, ginaingon, pilia ang lalaki nga mo'y ikauban sa tibuok nimong kinabuhi, aron dili ka magmahay sa kaulahian. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Maayong gabi, Nang. Noy, maayong gabi. May gabi, Isan. Dayon, Kristiyano. Salamat kayo, Nang. Lingkod dong. Kanang pinatuwad. Lingkod. Sorry. Pabuta lang si Angelique dong, ha? Mang. Oh. Dali na. Manood na tas kwarto. Okay, may bisita nga ito, na. Ay, paabuta lang si Angelique, ha? Dong Kristiyano. Ha? Tuwad lang sa diha, dong. Mga siawgid mo na. Okay, Nang, Noy. Salamat kayo. Nos ang kasal, Kasal? Nagdali lagi mo, ma, pa. buutan man nas Kristiyano. Papa, oy. Nahibaw mang kugod. Alam mo, pagdali-dali. Ay, kami man hinuon ang excited nga makaanak ka na good. Tinoon na. Sakit pa ganang mga anak, ma? Depende. Kung mukaong kag utanon, ligon kag lawas. Unya ubanan nimong exercise, dali ra kay mo gawas ang bata, oy. Uy, Angelique. Ganahan naman magpakasalimos Kristiyano. Anong dili pa man kamusugot? Hindi pa mo po ko ganahan ka magminyog sa yugod, oy. Sakto naman mo sa edad. Ikaw, Bing, ha? Buto yun kay kasi mo ang BFF, ha? Natural. Kay buutan man akong BFF. Huwat lang, Bing. Maabot na tadihang dapita. May gabi Nang, Noy. Oy, kinsa ka, Ondo? Si Iking. Mamisita akong ni Angelique. Na siya? Naaman, pero Pero unsa man? may uyod naman as Angelique. Ngano di ay? Mailog pagali ng dunay
Bana, uyab pa ka ha? Diron man. Murag natug naman siguro si Angelic. Oh, bugiroon sa ni bataan. Murag natug na si Angelic. Natuog di ay. Nagsabot manggod mi. Wa ko'y labot og magsabot mo, kadiyot kay adtuon ako. Ay, padalian ng kay may atuon pa ko. Uy, bugiro day. Di man din pa kayo. Murag kids sa tawon, no? Hilakaw na? Panda, sigiroon tahan na ibida. Maugan ni nga wagid na konsulti is Angelic nga naay na misita. Bate siya pagka parang Angelic. Dito siya maayo. Uy, ayo tong tawhana. Niabot na ginakadlaw or panahon makasal na yung duha. Nalipay pod kaayo kudo nga kasto na sila si Cristiano ug Angelic. Swerte si Angelic nga makabanag ang Cristiano kay buutan man. Kapoy madaling kaslan ta sa... Sakit ka nga akong bangtak tungo sa high heels. Dagan pag itag bisita nga giatiman. Kisa tong lalaki kanina. Kaya ano rang mikis sa imong aping. Oh, ay na to ba? Katugong naka-white polo shirt. Gamay pagkambugiro. Ay, si... Sige sa. Imo tong uyab. Dili, uy. Wakoy laing uyab, no? Ikaw ra cute. Murag lahi ang ka-sweetness niyong duha. Murag lahi dyan. Nga naman to si Cristiano. May kalit man lang. Naunsa man ka ba, Cristiano? Nga niya man kasamo. Hoy, pauli ka sa hotel nga gistehan ninyo ni Angelic. Kay unang gabi karon sa inyong kaminyo, unsa man gawin? Wako ganahin sa kong asawa, bay. Ha? May disin niyo kay malingaw kong inom nimo. Inom ta. O sa may binunin mo diha. Na, wa ko stock, eh. May manginumay ko. Aw, palita. Gusto kong maghubog. Alas 11 na sa gabi eh. Wa pa man mabalik din sa hotel sa Cristiano. Hain maning tawana. Dili ko makakontak niya kay gipilin man yang iyang cellphone. Gituyo gid niya. Aron dili ko makatawag. Oh, hello? Hello, Angelic. Bing? Ako ni. Ni ako sa mong si ano nawag. Kay dili gusto si Cristiano nga may bahuon ka. Ni Asia sa amo sa bay ba? Oh, Pero ay lang kabalaka kay kung hupog ni ay dili na ko papaulion. Pasig simbakon sa may tabo niya. salamat kayo, Bing, ha? Ay paragod. Kinsa mang lalakiha ang iyang gisilusan. No, ako kay Pao, uy. Kay dagan ba yung bisita nga lalaki nga mi congratulate na mo. Mato ni Cristiano nga sweet ko no mi. Ngun anay na siya basta sobra kanya kalaw. Hindi man ko siya ingon ini sa uyap pa mi. Nakalitan lagi ko niya, Ping. Pero thank you kayo sa imong pagpahibawan ako, ha? Okay, welcome. Bye. Bye. Oh, nahinomdom na ko kinsang iyang buti pasapot. Si Ariel. Ang nanguyab na kong hambugiro ang dating pero in fairness,
Buutan ba yato siya? Mayo kay balik ka na din sa hotel. Asa man? Nag-phone sex mo gabi is lucky ni mo? Cristiano, naansa ka ba? Dili mo kaingon ini sa uyab pata. Kung wa pa ko magkakita, nga may kauban kang lalaki, dili ko maingon ini, Angelique. Pangipuson tang ato mga gamit. Mamauli ta. Nga no? Guilty ka? Dili ko guilty kay wa ko'y laki. Kaha? Ay! Dire! Cristiano! Ang Dire! saba! Ay, kung kaliti pagbiraha! Ah, ang angay ni mo. Aw! Cristiano, ang saba! Wa kay laing laki. Tagbawa ko. Ipakita na ko ang imong kawayan. Cristiano, ang saba yung oil! Talikod. Ay! Luko naman. Cristiano! May panangiray ng hubo. Cristiano, ang saba! Patilaw ako sa ikong gipatilaw sa ulan. Sakit na Sakit. Sakit pero lami. Uso sakit. Lami ni. Kini. Cristiano! Cristiano! Kasakit sa kong lawas. Wa na si Cristiano sa kong tupad. Mabangon ko. Kasakit sa akong... Hala, dugo. Nagkadugong akong... Dili. Ganong ni abangkas ato. Hay man day imo bana, Angelique. Di na ko mapakita ni Ama. Ha? Nga no good. Lahi ang batasan ni Cristiano nga iyang ipakita ninyo, Ma. Pa, perting lahi, Siya, oy nga nung taon day ha? Kung sabay nakalahi nga buutan man siya. Kung nahibaw pa moon sa iyong batasan ako sa hotel human mi kasla. Kung nahibaw pa lang mo. Oh, Angelique. sili. Asawa na tika. Dili ba himo nga mubiya ka? Asawa bang imong patratar na ako? Ha? Dili, Cristiano. Usa ko kaulipon nimo nga yano ra nimong pasakitan, dapatan. Kung magamit ka na ako, mura kang demonyo. Ganahan ka nga maghilak ko kung makig-sex ka na ako. Mabali asawa, ha? Sabadya. Ikasal na ta. Di na mahimo nga mupalayo ka. Ug adto mo puyo sa inyong bahay. Mahimo kay makigbuwag na ko nimo, Cristiano. Buwag ka! Buwag di! Tukon, tanong. Ayaw ko. Boy, Mamatay ka na! Una ka makabiya na ko! Jan, boy. Cristiano. Oh my God! May Cristiano! Uwi si Angelique! Kasaw! Hoy! Kasawa ni mo ba? Sabon ko! Salamat nga may abot kape.
Buotan si Cristiano sa uyab kami, pero dihang nakasal nami, migawas ang tinor niyang pagkasiya. Demonyo ang akong nabana. Gusto siyang mapatay og asawa, maumilayas ko ug wa na magpakita niya. Mao katong kasama ang kaagi ni Angelique. Dinhining tulumanon. What's the style? Milayas ug wa na pakita is style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danielsos Cabrera dalit sa RMN Drama.